Hello mga lumon, so basi gusto mo magpa-online service, so adto na mo diri sa ako ang amiga na silingan pa gyud nako sa amo ang lugar. So atbang lang ilaha sa Victoria Plaza, dali ra ninyo ni matultulan og entertainon jud mo og maayo diri ah. So mao ni siya ang Victoria Plaza mga lumon, atbang ra gyud ni siya og dili na mo maglisod nya. Kompleto na pud ni sila tanan diri ah. Tanan ng mga online services ilahang ginabuhat diri, dili na mo mag hasol-hasol pa na motabok pa sa lain para magpa-online mo sa uban ninyo ng mga transaksyon. Okay pud kayo diri mga lumon, kay habang nag-type sila sa mga information nimo, ginapangutana pud niya unya ginapatan-aw ang mga gina-type nila o tama ba. So dili jud mo mamali diri ah, kay limpyo kay sila mo trabaho. Unya gina-assist pud mo nila diri aron dili mo mapulaan og